Gikondenar sa Cebu Port Authority ang matud pa pagpanglupig, harassment o grave abuse of authority sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo human nga gipugos pagsulod ang construction site kun asa padayong gitrabaho ang extension sa pantalan. Alas 4 sa hapon, Abril 1, gipanguluhan sa mga kawani sa Office of the Building Official, Cebu City Legal ug probe team ang pag-abli sa nakalock nga gate sa CPA gamit ang usa ka metal cutter. Human nga malampusong nasulod ang maong luna, dayong guba sa mga barracks o bunk houses sa sobra 50 ka mga construction workers. Duna sa gipilit nga dakong kopya sa notice o work stoppage order sa OBO. Gibutangan na sab karon og metal barrier ang entrance sa maong construction site. Tumong sa kagamhanan nga paundangon ang konstruksyon sa pantalan tungod sa kakuwang sa CPA ug building permit niini. Apan depensa sa CPA nga ubos sa Republic Act 7621 o ang Charter of the Cebu Port Authority, dunay gahom ang Cebu Port Commission nga makapatukod og port facilities sa ilang kaugalingon, ubos sa ilang territorial jurisdiction. Kagahapong adlaw, Abril 2, gianunsyo sab di Cebu City Mayor Mike Rama ang iyang plano nga magtukod og kaugalingong Cebu City Port Authority. We have been into looking at even creating our own port authority, Cebu City Port Authority, that he will also be putting his cerebral capacity in bringing it in the offing. Duha ka adlaw human sa maong panghitabo atong nasayran nga mingaw na o wala nay trabahante sa construction site sa CPA Port Expansion Project. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.